Good morning. Karon nga adlaw ato taron og baklayon sa Edith Garden. Balik ta dito. Nakadto ko dito sa una pero ang asawa mo suway og adto karon. So ang uban akong kauban nga takis tuaron sila og anda baya Sir Bulyones, Pilar din Kandihay. Ako mo uban dito para iwas laspag ta. Labong dodor ta, mang shout out ta. Shout out ni Mauro Toro, Supermark, Baisikad, Spayaban, Mabini, Banjakiro, Team Punse. Yung salamat sa pagtanaw sa local ride. O shout out po ta sa itong mga kauban nga mga bikers dya, sila ni Kulumay, Paul Carlos Ricos, Imong TV. Og ni Kulirang Lambay nga mo nag-vlog karon sa long ride na moron dito sa Anda. Pwede ka na po ni Butterfly, maggahe kadugruta diya sa Duwiro. Shout out po ni Pitikad ang Banggiitang maniniyot diya sa airport. Ang Pitikad mo na si Maxine Dilusa. Gwapo ka dyan mo kudak ng mata. Pagkasa tagi ha. Ha? Shout out po ni Ixilodi Vlogs. O siyempre di na to kalimtan ang uduan ng tanan si Uncle Sikad. Tol adyo-adyo sa imuhang dahiron nga nanaka sa barko siguro ron panahon na. Kini mo rotaron nga baklayon sa Edith Garden hari magi og albor. Then agi pa doon yung pag-asa na po yung mga subida diha. Mo na ning skina mo gisodron padung na ni sa pag-asa na tower. Liko to naghampong. Tuwa na si Commander. Gauna na. Wa man di munaog. Laos. Ngano man na? Ngay traffic light hingunong man. Sakina. Hago baktas ay. Una ko rin taas. O yang atangan na rin mag-video ko. May bundag. Hihi. Sampong. Pre kaupat ano nga. Ari karon. Kiguan yapon ko. Bubo ra man ta ne. Kini si Jawa do ni hagoe kay. Oh. Good morning. Sa o may pagtukad ni. Uli matukad. Hangak magani maglakaw. Ay, skulo. Kalami ani magbahay ka. Mo ni ang pag-asa oh. Basta kaya pa og tulak may nadyo ni pag-asa. Pag-asa tawan. Hihi. Lord. Hoy, ay balik ka ni bagay na. Uy, agak ko Okay. Abot. Abot eh. Muna dito sa bus oh. Mang shout out ko ni Ariel Balio sa Lapu-Lapu. Pero taga civilian siya. Ya wagi kas magtub subida. Dito si Princess Sarah. Shout out ulit ni Jumar Mahinay sa Corelia Bikers sa may ruta ni Durondol. Kami ani ramig duo kay likay taglaspag ba. Oh, ada wow. Kira force Japon. Ah, tidog-tindogan raw. Siapa di mana? Iya. Wah, kinun. Bul plaza yo sini. 29. Tuk-tuk bang Bul Plaza nih. Hah? Tuk-tuk betul, taas pa to. Si kasaka Bul Plaza nyawa kay bong. Di puro ke plaza.
Kaduha si babalik ko. Kani sila taga Dawis, ngabot og Pag-asa. Pag-asa. Mga hari ni og Bowl Plaza. Sa muli. Kain na tuhod. Bukan nangid idol. Bukan nangid. Ha? Pangita ni ba? Ma, sorry ma. Ma, I love you. Sorry kayo ma. Andi, sorry ah. Sorry kayo. Aga kagambog. Thank you. What's Up. Ato. Ha? Ah. Atong kuan kambanak. Sabay mening taga Dawis kay mga power dito. Mga angkol to ni dia, ni angkol Sikad. Ilan dolor. Kinalapok eh. Ah. Pagana. Ha? Lapok pa na eh. Nabukas, sige gagak, oy. Lingaw ra rotahan mo bisag duora. Tinggal kayo. Okay kayo. Ha? Okay kayo. Na ito karon na puy lapok. Ikaw baktas tukad, baktas pug ambog. Nabukas kayo, eh. Apay ga jogging ra mo ta. Morning. Pilay bayad ane? 150 sir. Kung di mo sud sa langob, Kwan sir, 50 pesos. 50. Ari ra mi sa gawas ra, dili mi musod. Okay sir, palag lang tato sir. Sige sige. Ari ra mi sa tag 50. Kayo musod mi sa langob 150 ang bayad. Napa ni kuan dito ubos na kananan pero di lang may mudong sa dito kay unto naman uli na may nako video ako orang ibutang ang link sa description sa ubos. Okay sa mo among ruta rong adlaw. Udto na pod last days na si ron. So shout out ko sa mga kauban nga ano takis ron nga nagbiyahe og ganda. Kasi naabot na puron sila. Karon pa uli na may manami sa Edit Garden. So kami mudong sa ubos kay udto na sa kawanon nga dag-om. Nako video to pag niagi. Nay mga presyo sa tanaman dito. Di na ko tiguban og long ride kay tagasa na ko tig bike. Dali na mo sa buko malaspag kung ladyo. Naman si kulurang lambay. Mo itig vlog na mo kung long ride. Kay kusigan man tong bata. Di man to madali og alaspag. Ako awa na. Dali na mo ma loja. Muna ako diri ra ko sa doo. Kudog na yung asawa pang exercise sagod. Pwede mo suol ang arthritis ba? Dito baklayon tara. Shout out. Yawas na si Idol Boss Nico. Check out the local ride. Natakis. Kamura dolo? Ay, di, Andre ta? Ay. Nang mga concept. So nakumana mo ang ruta rong adlaw. So nakita mi ni Boss Nico lumay sa sikotehan ni Juliet kay ngapit mi og palit og pagkaon kay dito na mi pinudto ni abot sa bahay. Nag-training sila gikan. So uli na mi. Og moro to imong ruta ron, paklayon ra. Nay Pag-asa nga subida gamay, okay ra. Og shout out sa mga taga Dawis nga mong kikaabot kun sa Pag-asa. Og anirataman kay tuto na. Daghang salamat sa inyong pagtanaw og ayaw kalimot og subscribe para kugion pa ta mo gama og mga video pohon. Salamat, God bless.